Hello guys, what's up? By 4 Blanges. Ang Bisaya version, Damgorday ang 5K. Sa among balay, mga opisyal kuno sila sa barangay. Oh, DSWD ipa-fill up ko sa ilang forma, kay maihatag daw nga ayuda gikan sa atong gobyerno. Ug ako siyang gipangutana nga apil bagyot ko hasta tong silingan igo. Ragyot silang ningisi. Matod ni Presidente Duterte, matagaan tanan biktima ni Audit 5K per family. Ingon ko, hey, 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 hey. Ay, ay, natuna kining matabang. Ingon ko, hey, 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 hey. Natuna kayong matabang. Ugunya kuot na sabag, tinaglibong kwarta o giihaba. Unya itunol na unta niya, ni aw-aw ang iro sa among silingan. Ay pastilan jud ning mga iro, ako nakamata, apit na rabato ako makadawat sa 5K nga ayuda. Sayangan, oh, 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 damgura di ayang 5K. Sayangan, hay, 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 sayangan, damgo di ay to. Naglagot ko sa mga iro, sila nagaingon nga wagyud madayon damgo. Raman di ay ang 5K.